Kadali lagi balik. Baka pamahog ka taro ato sa pista. Bitaw ba di? Karuha ba gini nyo nga? Kabahog ta dito? Ayaw mo ka bala ka ba di? Sigurado lagi na inyong si Mudro magsinaog kinaog humba. Ayay ba di? Murag ni taguok mangita kong tiyan ba di? Ani, nihisgot kag humba. Basta ako ba di? Kaon yung maayo kabot nga ito. Pero siguro ko na ko ang pansit ba di? Nya, nain nilatan. Basta transudan. Kanang laras tanan ba? Pero mas favorite niya nakagumba. Basta ako mga badi, di ko pala bigkaon. Ha? Ano naman? Tagsarar ba ng pista? Kansita? Dili na kabalakan mga badi. Boy Scout ta. Oh. So manin mong plastic ba di? Ako ni sudlag sudan badi. Uy, abi na ko. Badi ako rin nagdalag plastic. Hasta po rin ka. Oo, oy. Tanaw ta na badi. Ay, badi. Unsa ba itong hilabay badi? Tao man to. Unsay tao, boy? Tungod na sa mong kagutom ba di? Ah. Napaplakam po ninyo eh. Basig ng libod na tog ice cream. Ibaw ra ba mo nga init kayo? Tanaw eh. Eh para masudlan na nagsudlan na to plastic. Sige, sige, tana. Kaysa mo badi? Ingon ra ba to sila diri? Badi nga umuang dani diri badi? Tawag ni nila diri og antidrone. Sos, antidrod ba? Bisan unsa pa naka antidrod, dili ta madlok. Importante makapamahog sa pista. Tana-tana oy. Ahak, duha na ko kadlaw ay kaon. Kay aron makakaon lagi ko daghan sa pista lagi. Sige, ato na ta. Dali na badi. Kabantay mo tong aging ngawak badi. Sus! Bastang buduol yung kadre. Duha na ba yung kukadlaw ay kaon? Na, mukao ra ba yung kugwak-wak no? Sige, kwak. Duol diri ron. Ang ano tigi para masud plastic. Sige, dool diri. Ilawin yung ka na mo ay suka-suka. Badi. Ilang wakwak. Kapiyag na oy. Sus! Badi! Hadlok mo na badi! Na, ako'y maglagot. Sumpay na. Gusto na makay ko. Dito ba? Ako'y maglagot na. Buto na plastic. Nagtuo magtingalit hadlok na niya badi. Kita man yung luko noon. Ambig ng karan badi. Hoy, wa badi, wa. Uy, Choy! Nganong nagdagan mo? Di mo mugikan? Ah, atal mo triathlon no? Ah, kahibaw na ko ninyo no? Nangawat mo no? Wala po sa'yo, wala po sa'yo. Unya, nganong nangaluya mo mugdagan? Ikan lagi tingali na sila nangapil og triathlon boss. Ay, lagi sabat ka lagi di ka pangutanon. Wala mi nangawat boss oy. Nanagan maganimi kay kita mig wakwak dito sa Antidrone. Wakwak? Binuang hadlok mo wakwak. Hadlok sila gwak-gwak boss. Panong wakwak, Choy? Diri sa mga, Choy. Alarm clock na namo, Choy. Why mahadlok anak diretsoy? Puyog mi. Ungasa ng wakwak. Kaya ito na isugba. Mamakal matabi nga to sa Pikas Barrio boss, kay pista. Nya, pag-agi na mo sa Antidrone. Na may wakwak. Bastag madakpal lang itong wakwak karon. Sumbang ito. Kadali, ragod. Kaon mo ka mugwakwak. O boss, ako niyang ulo aki. Ako susupong mata. Ako alam ng siya boss. Kaya akong paklayon semua. Boss, ako alam pong paabos kay akong barbecuehon sa muwa. Boss, ako lang itong pako boss. Para dito kalupad. Wala pa gani madakpi. Namili naman mudaan. Tara, tara, tara. Mauna na diha ang Antidrone boss.
Sige, sige, sige. Padayon ta. Madali lang ha. Walay mo dagan ha. Dili mo dapat mahadlok. Heh, patay jud ang wakwaka ka. Supong kurang mata nimo. Sigurado gini. Makapaklay ko siya isa wakwak ani. Sos, kalami bias barbecue nga paa sa wakwak. Ano boss? Turang wakwak boss. Yan sa mga. Ako ay bahala. May mong kadlok. Boy, ari sa good boy. Run boss. Basta alam mo lang yan. Mong kadlok. Tabi diha. Ay mo kadlok. Hina atong busing. Boss! Run. Three, two, one, go! Okay, 4, 3, 2, 1, go! Wala pa gani padakpi. Mili mo daan. Balik na, balik. Okay. Ana lang bunggag ginaka. Okay, ana kadali lang ha, kadali lang ha, walay mo dagan ha, dili mo dapat madlok na ha. Okay, 3, okay. Ato mga bali ha, okay. 3, 2, 1, go! Boy, ari na boy. Yo! What's up mga skalawag? Thank you kanok guman yung lantaw mong video. So shout out to mga skalawag. So shout out to sa mong pinakagwapo ngayon nga si Yoyo Dikoy. So salamat kayo sa paghatag niyo sa t-shirt. So salamat kayo. So shout out po din nila ni Dodong Litoy Ko TV. Shout out ni Samantha Myril Dupain Ching o kang Tiffany TV. So shout out niyo guys. So sa kato na gusto mo pa shout out mga skalawag. So just comment down below para ma-shout out mo naman sa sunod video. So shoutout sa daga guys sa akong kauban sa trabaho nila ni Kuya Silver sa Cordoba, ni Bishi Michael sa Gunob Lapu-Lapu ug ni Ate Chirimiyu. So shoutout nyo tanan guys. So sa katong wala pa rin ka-subscribe no, please me subscribe and hit that campana bell para ma-update mo sa mga kamua. Taboy na taban! Make your laugh!